The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you, on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, meaning the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. My people are destroyed for lack of knowledge. That's according to Hosea chapter 4, verse 6. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato ka kalag. Kuna ba tayo mga sala pangagi hambin diha kay kana mahimo mang babag sa atong pagamuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. They have to be washed out and cleansed, and by using the principle of 1 John 1:9, the recovery technique. 1 John 1:9, as we already knew, says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And for you, unbeliever, the issue you are facing is not confession,
but faith in Christ. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon agi og pagampo sa hilo. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa kinabuhi nga imong panggi padayon ang ni gayuna. Sa imong paglugway niini kini timailan nga ang imong plano nagalihok pa sa tagsa-tagsa na mo ka kinabuhi. Salamat o Dios sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesya o grasya nga nagalihok. Salamat niining adlaw nga imong gigahin alang sa among padayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami karon pinagi sa paglamdag kanamo sa Espiritu Santo. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan. Welcome na usab sa atong Bible study session niining adlaw. O ang ato karong paghisgutan niining adlaw punting nato karon sa hilisgutan nga mudagan kining pipila ka mga simana siguro o kini giuluhan og the problems in life, mga suliran sa kinabuhi. Unas tanan, ang mga suliran, problems, di gyud kalikayan. Samtang niya pagkita ni ining kalibutana. They also cannot be solved without learning the solution to those problems. Ang mga suliran, dili kalikayan, they are inevitable while we are still alive. Gusto? So, kung aduna tayo mga suliran din, kana, nagkahulugan nga kita buhi pa. Diba? Okay. Now, solutions are best understood when problems are defined. Sa bala kasulatan, kitang mga magtutuo, gimanduan, nga dili nato, we do not avoid or choose not to have problems. Meaning, atong i-deny ang mga suliran. So, may nungdanon pagayo ang atong pagsayon sa general concept sa mga suliran. Mao kini hinungdan nga kitang mga magtutuo gisangkapan sa Dios sa iyang 10 problem-solving devices. Hinumdum ka ba? Napulo ka mga paagi sa pagsulbad og mga suliran. Now, basically, there are two classifications of problems. Number one, categorical problems. Kining categorical problems are being spiritual. When we become carnal, that's a problem, di ba? Sa diha nga kita mahigawas sa atong dapit nga may gahom sa Dios nga gitawag nato operational divine hemisphere. Sa diha nga may gawas ta niya na ngano mo gawas man ta tungod sa atong pagbuhat og sala. Once we commit some sins, out we go. So karon naa na mga suliran dito sa gawas. Therefore, when we become carnal, that is a problem. Mo na una nga kanang classification. Ikaduha, gitawag nato ning functional problems of modus operandi. Ang atong pagkapakyas ba sa pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. Once we fail to execute, then functional problems na ang mudangat ka nato
Now, ang categorical problems are problems that are related to sins and emotions in the life of the believer. Sa diha nga ang atong pagbati, emotion, maunay mo muhari, maunay mo dumala sa atong kinabuhi, dako ka ng suliran. That's a problem. It is only supposed to respond na sayon na tanyana. Ang atong pagbati, ang function gyud, ang gusto niyang function mo ang pagtubag niya na, magpagamit niya na, dili kay mo himuna. Okay? In other words, sa in English pa, it is only supposed to respond, not to initiate. Now, kini yung mga sulirana, ang hinungdan ni nila is by ignorance. These problems are caused by ignorance of the truth of Bible doctrine o sa napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran, the 10 problem-solving devices. So, sa atong pagkaburong, way alamag ni ining 10 problem-solving devices, so man natupag kanang atubang sa mga suliran. How can we handle our problems? You see? Therefore, naay gitawag na to malfunction sa pagbati niya ng maong magtutuo, sa diha nga kanang maong magtutuo way alamag sa pulong sa Dios, especially sa 10 problem-solving devices. Now, okay, so padayon na to nini, there are 7 categories of categorical problems. Okay? Now, nga kini maong 7 ka mga categories of categorical problems, mao ni makalinga sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Okay, akong hinganlan ning 7, no? Ang una niini itawag na to distraction from self and others. Ang atong pagkalinga ba? Okay? Now kini ang makalinga gud nato kini mga mental attitude sins, sins of the tongue, o overt sins. See? Malinga na ta. Ngano mang malinga man? Malinga sa unsa? Because of what? Because of us. Ang atong pagkaway alamag. Because of our ignorance. And number 2, because of others. Now, atong ingno nato ni ang matag magtutuo is a walking grenade. Walking, naglakaw, granada, vulnerable to fragmentation. You see? Mao na ang una, distraction from self and others. Ikaduha, fear and other emotional problems. Okay? Ang pagkahadlok and other emotional problems, mga suliran bahin sa atong pagbati. Now, dito sa daang pag-isaad, in the Old Testament, dinhay mga magtutuo who conquered fear. Kinsa man? Can you give me an example? Well, ihimplo si Moises. Dito sa pulang dagat in the Red Sea. Wagin siya mahadlok. Siya nagdumala, siya pangun itong pilang milyon ka mga Hudiyo. Okay, nagsunod kaniya. Ikaduha, kinsa pa, si David, sa iyang pagkatubang ni Goliath, si higanti. Huwag yun siya ikadlok. Ikatulo, si Abraham. Huwag ikadlok sa Abraham sa pagmanlo sa Diyos kaniya nga kanang ihalad ang iyang anak, si Isaac, na labihang dugayan niya paabot nitong anak ka. Si bugtong anak nga si Isaac. Apan gibanduan mo siya sa Diyos nga ihalad na kanang imong bugtong anak. Wa siya kadlok, kanibaw man siya kanang
ang tanan nga mga mando sa Dios husto. O iyan ang gibaybay diya sa iyang una-una. Kaya diya man siya kamaturan, gibaybay niyang daan nga. Dili gyud mamatay si Isaac, pabuhion gyud siya. You see? Mao na ihimplo nga mga Old Testament believers nga wa gyud sila magbato mga kahadlok o emotional problems, wala. Mao na ikaduha. Ikatulo, ang pagsalikway, rejection. Well, isalikway kasi imong mga higala, sa imong mga hinigugma, mura ba kag ostracize, manay sakto tingaling in English, nga isalikway kanila ba? Di na kanila tagdon, kung sa pa diha. Problema na. Muna yung katulong classification. O category. Okay? Ang ikaupat, ang pagkamatay o ang death or dying. This is a problem, di ba? Naay mamatay sa pamilya, imong mga hinigugma, kung saan na diha, o ang nagatinga maron, problema. Ikalima, ang timing. Of course, problema maning timing. Kung wa kay kamatuoran, di gyud mo tunong ang imong timing sa Dios. You see? Ang timing sa Dios, ang iyang tukma gyud. Absolutely tukma. God's timing is perfect. O kanang pag-perfect na timing sa Dios, imong ipasibo ang imong timing. Unsaon man nimo? Pagkat-on sa kamatuoran. O ning sige, natugtuon ang kamatuoran adlaw-adlaw. Hangtod nga mahimo na gyud ang part and parcel, bahin na gyud na sa atong kalag. Mao na ikalima, timing. Problema. Ikaunom, ang mga saad kontrahan sa integrity. Ang mga saad. Kanang mutuman kas mga saad sa Dios o di mutuman mo salig kas mga saad sa Dios. Kay ang Dios masaligan man gyud, of course, absolutely. Mao na nga kung magasalig ka na sa iyang mga saad, then na kay integrity diya sa imong kalag. O kung wa kay pagsalig sa mga saad sa Dios, problema po na. Mao na ikaunom. Ikapito, ang kanang imong kinayang makasasala o ang fragmentation of trends. Okay? No, di sa tamo dupot pag-ayon niya ng ilisgutana. Padayon ta. We should learn by heart. Kinahanglan unta nga na katunan na yun nato na pinagis pag sil-sil diha sa atong kalag. Kining napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Iyahaning gisangkap kanato nga mga anak niya. Now, so we should learn by heart these 10 problem-solving devices nga God provides us, because God provides them to us sa aron atong gamiton sa pag-atubang sa mga suliran sa kinabuhi. You see? So in other words, kung wa kay alamag yun nining ang mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran, saan man yung pagsulbad? Nga di man yun sulbad sa atong tinawhanong bagay. Kaya na may prinsipyo po nga atong gibarugan nga human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Prinsipyo na nga atong barugan. Why? Kapuslanan ang atong solusyon. Nga tawhanon, it will always fail. You see? So God provided us these 10 problem-solving devices for our own benefit. Nothing more, nothing less. Kaya abinin mo, ang usa ka magtutuo, kansang inunta uso
diha sa iyang kinaya magasasala, mao ang pagkanang tutok sa ubang mga tao ug sa imong kaugalingon. Kini mao magtotoo. I'm talking about believers, ha? Mga magtotoo ang akong gisgutan ini. Mga magtotoo kansang uso sa ilang kinay magasasala, narang tan-aw sa ubang tao ug sa ilang kaugalingon. Kining mga klasihang mga magtotoo, miserably and confused persons. Matay mahimo. Prinsipyo man niya itong ipanghisgutan ma. So, samtang ang usa ka magtotoo nga nagatutok gyud sa kamatuoran, nagapunting sa iyang hunahuna. Kay mao manguni hunahuna ni Ginoong Kristo, kini nga Bible doctrine is the mind of Christ. Matud pa sa 1 Corinto 2:16. Kung imong abrihan na imong Biblia na, imong mabasa na. The Word of God is the mind of Christ. Kaya ang usa ka magtotoo nga kanang tutok, naga-concentrate sa Bible doctrine, he is orderly. He is an orderly, organized person. Gawas pa, he is rational, logical person. Now, hinumduman yun nato. Ngang kinabuhi, puno nis mga suliran. Natin sa manggoy mo dinaya na. Tingali karong nagpaminaw ka na kay suliran. So, life is full of problems. Thus, we need God's 10 problem-solving devices, not any human problem-solving devices. Wala. Always fail. They always fail. Now, kinahanglan, hinumduman na po nato katong tulo ka spiritual skills. Rebound, post-salvation epistemological rehabilitation, or Operation Z. O ikatulo, ang atong paggamit sa 10 problem-solving devices. Kaya binimo, wag you take katungod to deal with the sins of others. Wala. Kaya nga naman, because God has all the facts better than we do. Wag you take, wag take katungod sa panghilabot sa mga sala sa ubang tao. Hinumdumi, God is perfect justice. Timan-an na yun na nato. Hingpit siya nga hustisya. Hingpit nga makiangayon. He knows best how to deal other believers. We have to observe the principle of privacy of the priesthood. Kita ra ba mga sacerdote? Remember also, one of the rules of the Royal Family Honor Code, nung kas Family Honor Code, usa sa mga rules, mga balaod sa Royal Family Honor Code, mao ang live and let live. Now, abriher ko na imong Bible diha. Open your Bible to Matthew chapter 7 verse 1. Okay? Paspas. Matthew 7:1. Anto ta sa bersikulo 1. Unsa giingon diha? Do not judge, so you be not judged. Na. Number 2, verse 2, I mean. For in the way you judge others, you will be judged. And with the measure you use, it will be measured to you. Verse 3. Why do you look at the speck of sawdust in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own eye? Kining sawdust, gisgutan din speck of sawdust, pulling. Okay? Nga namang mangilabot pamangkas, nga nung mutanaw pamangkas sa pulling sa dihas mata sa imong isigataw. Ug wa ka mag-atiman sa plank in your own eye. Now,
1 Corinthians 4:5. Ato ta. Sa isulti diha. Nag-ingon kini, therefore, judge nothing before the appointed time. Wait till the Lord comes. He will bring to light what is hidden in darkness and will expose the motives of men's hearts. At that time, each will receive his praise from God. Hinumdumi, ang kanang mga ganghaan sa Supreme Court of Heaven, bukas kini, 24 oras bukas, 7 days a week, 365 days a year, and it never closes. Dili ni magsira. And once you commit the sin of judging, what do you do then? Unsa may imong buhaton, ingon nga Kristohanon. Now, of course, kitang mga magtotoo nga nagatuon sa pulong sa Dios nga ingon niini, this kind of Bible study. We are called doctrinal believers. Okay? Mo ni the right term nato as believers in Christ. We are doctrinal believers in Christ. Okay? Ang sabot pasabot ng doctrinal. Ang doktrina sa pulong sa Dios ray atong unsa gisubay nga sa atong pagkinabuhi. Okay? We base our life on the doctrines of the Word of God. Okay? Samtang na. Now, so unsa to ang pangutana? Once you commit the sin of judging, what do we do? Rebound. Iba nakagunsa sabot ning rebound. Kamong mga taon-taon na nagsunod ng itong Bible study, rebound is, in simple parlance, is confession. Okay? So, rebound, dili kay anara ka kutom, rebound ka dayon, mura. No. Keep moving. Ang sabot pasabot, anong keep moving? Padayon sa imong pagkaton, pagtuon sa pulong sa Dios. Padayon. Apply the humaniana, keep moving, gamitan na karon ang faith rest drill and the pertinent doctrinal rationals. Unsa may mga ehemplo, grace orientation, unsa pa, justification, dabihang dagana ang mga doctrinal rationals. Okay? Sa laing pagkasulti, we have to reverse concentrate. We have to recall the different doctrinal rationales. Now, once we start applying the pertinent doctrinal rationale, abot ra ba kita mo kanang mukabutan niya ng pagkaamugo nato nga practically wa gyud tay katungod sa kanang hukom, pagdaot sa ubang mga magtotoo, wala. Wa gyud tay katungod. We do not have the right. Then padayon ta. Padayon sa pag-execute sa protocol plan of God sud diha sa operational divine sphere o kanang patuyok-tuyok na sa pulong sa Dios diha sa imong panimuot by circulating Bible doctrine now in the stream of your consciousness. Well, unsa pa to'y uban mga doctrinal rationals be atong hinumduman? Unsa mang ehemplo sa imong mainumduman mga doctrinal rationals kay kini gamitonon man, you see? Well, we have to apply the grace orientation, doctrinal orientation, personal sense of destiny, impersonal love, rationals ni ang akong ipangisutan. Personal love for God, rational. Sharing the happiness of God, rational. O
occupation with Christ, rational. So, as we go on sa atong pagpadayon sa atong spiritual momentum, boilo, makabot na to kanang ultimately makabot na nato ang stage of spiritual adulthood. Thus, we can step the point of spiritual maturity. Kay kining spiritual maturity stage, this is the life beyond gnosis, pleroma stage. Kining pleroma, ikan as a pleroo, to fill up. You see, pleroma, puno ka na. Kay kining maong pleroma stage, life beyond gnosis, spiritual maturity, stage of capacity. This is the stage where we can glorify God to the maximum. Actually, painumduman kanamo nako sa atong prinsipyong gibarugan may tungod nining glorifying God. We cannot glorify God actually. Kaya ang prinsipyo God, only God can glorify God. You see? Ang buti pa sa niya na once nga makakabot ng usa ka magtutuo sa spiritual maturity, that is the stage nga mag-glorify na ang Diyos. Nag-glorify na siya siyang kaugalingon. Kaya nga naman, matanaw siya, di mo nga. Taon po din akong anak. Nagkakabot na siya sa spiritual maturity. So, diha, mag-glorify ang Diyos. Kaya iyaman tong imong gigamit ng mga kasangkapan o mga spiritual assets. You see? Kita nimo? You made use of all the provisions sa Diyos nga mga kasangkapan alang sa imong pagtubo. You see? Iyaman to. So, kaya mo may imong gigamit din, nakakabot ka sa spiritual maturity. Ang spiritual maturity, the capacity stage. Capacity ba? Katakos na ni mong pagdawat sa kanang mga panalangin sa Diyos. Capacity for life. Na nakikatakos sa pagkinabuhi. You see? So once again, we should know and identify the problems we have na ang mailan na nato ang atong mga suliran, mga problema, so we can apply the pertinent problem-solving device nga gisangkap sa Dios kanato nga atong gamiton. You see? Unsa magi-purpose sa doktrina? Pagagamiton. Mao na i-purpose alang sa atong kaayuhan. So, let's also remember the absolutes that we, kita mga magtutuo, gimanduan nga atong gamiton. What is the absolute? Unsa man? Unsa man gyud mangutana ko nimo? The absolute is Bible doctrine. Pulong sa Dios. No, by the way, nahinumdum ka pa ba sa 10 problem-solving devices gyud? Mao man nga atong sentro sa atong pagtuon. 10 problem-solving devices as a review. Okay? Magsige man tag-review. Magsige ta og kana labas sa atong panumduman. That is review. Okay, ang naguna ni rebound. Okay, din lang na ako na i-explicar taas-taas kay presume nga kamo naka kasabot na giunsa ni rebound. Although, we will be discussing every now and then may tungod sa mga pertinent nga mga bahin ni ini. Okay? Mga details ni ini. Now, so rebound, sunod, feeling of the Holy Spirit. Pagpuno sa Espiritu Santo, ikatulo, faith rest technique. Faith rest. Ikaw-apat, grace orientation. Ikalima, doctrinal orientation. Ikaw-anom, personal love for God the Father. Ikapito, impersonal love for all mankind. Ikawalo, plus H,
sharing the happiness of God. Number 9, personal sense of destiny. Ug number 10, occupation with Christ. Now, ingon nga magtotoo, hinumdumig yung kanunay, nga you have no right to stick your nose on others. Ayaw yun. Okay? Barugan na yun na to. In human parlance, mind your own business. Diba? Give and respect others, their privacy of the priesthood. Tahura, respetuhi. Now, mabalik na ko taga may tukbil ni may tungod og kahadlok, fear. Talking about fear, it is sin to believers. Kini bang mahadlok ka for no reason at all? Sa dihang ikaw mahadlok, kasala ka. Our fear should be, kinahanglan ng atong pagkahadlok should be to fail to execute God's plan for our life. Mao gini atong angay kahadlukan nga mapakyas ta. Kaya ang kahadlok God, fear prevents a believer to grow up spiritually. Kung na kay mga kahadlok sa tao, sa mga sirkumstansya, sa imong kaugmaon baron na pang ilang giingon o what if kanunay man gyud na moabot sa tao, what if unsa ka mao ni mahitabo mo kana mo kadto. You know what, ang kahadlok unsa man gyud hinungdan. Fear is caused by ignorance of truth. Kasabot ka, mao gyud hinungdan nganong mahadlok ta tungod kay watay alamag unsay husto, unsay tinuod, unsay kamatuoran. That is why when it comes to death and dying, moabot na ganitag bahin o kamatayon o pagkamatay, daghang mga tao mahadlok. Nini maghisusgot ini since they do not know what is the truth. O sila kalabutan, they do not have any clue sa unsa gyud tinuod. Thus, they have fear of the unknown. Lagi sila kahadlok sa wa nila may bawi. Gusto? Now, unsa may gisulti des 1 John 4:18. Abre dayon imong Biblia. O di ba imong isuwat dayon sa imong notebook karon. 1 John 4:18 ang unsay gisulti. There is no fear in love. Na. Kaya kinigong love dihang gisgutan, this is the feeling of the Holy Spirit love. Or the other term is virtue love. Mao ka na ang solusyon to fear. Correct? You see, ang kahadlok, normal man. Gusto? Normal man. Everybody fears. Unsa may himong sala. Fear becomes sin when we succumb to it by being a slave to it. You see? Nahimo na tang ulipon. Ehemplo, fear of uncertainty. Diyan may pasabot nini. Imong kahadlok sa way pagkasiguro. Unsay imong ibakaon sa imong pamilya, unsay imong isulob nila, etc. Now, timanda na to kung bahin na po pagbati, emotion, is supposed to respond, not to rule, not to dominate. That is why emotion is not a criterion sa kinabuhi sa usa ka magtotoo, dili. So akong sublion, ang kinabuhis usa ka magtotoo wa ibase sa iyang pagbati, kundili sa iyang mental attitude nga puno with metabolized Bible doctrine. Sabta gina. Now, kay doon na may duha ka klase kong emosyon. Na ay good emotion, na po bad emotion. Unsa man yung good emotion?
Well, it's just responding to what is in his mind. Mo na good emotion. Apan ang bad emotion is dominating his mind. Sinful. Mo na bad emotion. Now, of course, a winner believer uses the good kind of emotion. But a loser believer uses the bad kind of emotion. Di man nga ang emosyon, gidisenyo kini, gimugna kini, aron mutubag lamang. Gusto? A normal emotion is only a responder. You see? Now, from fear, what comes out is unsa. Ibaw kang unsa mo gawas, gikan sa imong paghadlok, pagka-arugante ba? Mapahitas-on ka na. Ehemplo, kini bang imong pagpangabubuho? Kini jealousy, why is this? Fear. Ano maning kanang kanlok maning jealousy? Well, afraid of losing somebody, afraid you will be abandoned. Di ba? Kung sa may solusyon. Iba kung sa solusyon. Ang pulong sa Diyos. Di man ina. Another example. Ang imo pagkapungtanon, kanang bang mapungot ka, bitterness. Ngano maning kanang may kanlok man. What is this fear? Ngano maning fear? Sin ra pagiging fear. Well, you are afraid to be malabwan o malupigan. You see? Now, atong gisgutan din bahin kining kahadlok, tungod kay ang kahadlok is one of the distractions in our spiritual life. Usa kinis makabalda, makalinga sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Fear is an emotional sin, emotional problem. Ngano maning mga nung ingon man yana. This is irrational and irresponsible, which removes, magatangtang kini nga maoy unta imong kanang pasiuna sa imong kinabuhi. Kasi magatangtang kining kanang emotional sin. Now, emotion in basic doctrine, wa rabay hunahuna. Why hunahuna? Kining atong emosyon, it has no thinking. The moment emotion dominates our soul, mo duma sa atong kalag, samtang kita nagtuon sa pulong sa Dios, unsa may metabo, reaction takes place, raba. So, akong balikon, the moment emotion dominates our soul, which while we are studying Bible doctrine, reaction takes place. Nga, mao na hinungdan nga, no? Nga ang atong pagbati, that's why once emotion takes over, ang kadok mo, abot na. Fear comes in. There is fear in almost everything nga magaguba sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Now, of course, ang kinsa may naghatag sa itong emosyon. Ang Diyos, God gave us emotion as an enjoyer of what is the truth. Kasabot ka? Gihatag kini sa Diyos nato, kini nga itong pagbati, aron kini mo enjoy sa unsay kamaturan. Emotion is not the basis of our spiritual growth. Dili, oy. It is Bible doctrine. Pulong sa Dios. Wa gyud idisenyo kini atong pagbati to be a problem-solving device, no? Unsa may mga ehemplo mga sinful emotions, be? Mga pagbati nga sala, hatred. Pagbati man ang hatred. Imo bang kanang pagdumot, di ba? Fear, kahadlok, sala, anger, kasuko, sala, bitterness, ang imong pagkapungtanon, sala.
imong pagpanimalos, revenge, sala, guilt, sala, uy. Kini bang mubati kag sadan, sala ra ba na? Now, kini ang akong ipanghisgutang mga pagbati, emotions, totally reject the absolutes of Bible doctrine. Kasabot ka? Maunay hinungdan nga no, nga kita gimanduan to avoid the bad and wrong emotions sa atong espiritu ng pagkinabuhi for our protection. Alang sa atong panalipod nato. Kaya abini mo, kini kong kanlok emanates from or caused by arrogance. Mo ni hinungdan. Pagkampaytason ba? Now, of course, mayong ehemplo niini, the sin of jealousy. Ngano man ang tao ma-jealous man on someone. Why? This jealousy comes from fear. Correct? Gikan is kahadlok. Naa kay kahadlok of being forsaken, being abandoned, or being changed, etc. Human yan na, you become arrogant, ba? You become bitter, mapungtanon. There, diha ka mahimong kanang weak. There you become weak. What made you weak? Unsa may nakapaluya nimo, nakapahuyang nimo, ang imong pangabubho, ang imong jealousy, nga sala sa unsa? Sala sa huna-huna kana. So what's out? What's out this thing called fear? Fear, di ba nini? Fear is a destroyer to our spiritual life. Mao ni makaguba sa atong espiritual ng pagkinabuhi. This is distraction to ourselves. Unsa may distraction sa Visayan, pagbalda o kalinga. Now, ang irrationality mao ni total contradiction to the protocol plan of God. Ang pulong sa Dios mao ni absolute. As an absolute is rational. Ngano man? Of course, because it comes from God, who is rational. Ikan ni sa Dios. So, kung wa kay pulong sa Dios diya sa imong kalag, tungod kay negatibo ka sa pagkat-on niya na, you cannot find any rationality in your life. Kasabot ka. So, ako lang nang hinay-hinay hangtod nga mo tuhop gina sa imong kalag. Ang grabe pa, ang atong kinabuhi mahimong miserable tungod nining irrationality sa atong mental attitude. Thus, well, sige na to ning pahinomdom nimo, it is a matter of choice. You see? Now, get this. Ang plano sa Diyos sa atong kinabuhi, ana ay gitawag og protocol nga pagasundon. We have to follow na ng protocol sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Without Bible doctrine, we are ignorant of God's protocol. Mauna nga, kung muhimo tag bisag unsang desisyon, kanang desisyon na will only turn out to be bad, to be wrong. Therefore, sa diha nga mubuhatan niya na, we are a victim of fear. Fear, mo na mo eliminate sa personal sense of destiny na to. Fear, nagyan, hala, kahadlok na ka, kanunay. Fear of the unknown. Di man na. Sige ka kahadlok tungod kay wakay alamag, unsay tinuon. You see, ang usa ka tao who fears death will also fear living. Kasabot ka. Kaya di man siya andam to live. Kini siyang mahadlok, mamatay, he is not ready to live. Naon sa may gisulti sa Salmo
56, versikulo 3. Psalm 56:3. When I am afraid, I will trust in you. Ang verse 4, in God, whose word I praise, in God I trust. I will not be afraid. What can mortal man do to me? Natiyaw mo na. Ibaw kang unsa. God did not save us to be fearful or to be afraid. Diya sa 2 Timoteo 1:7, ang gisulti, God did not give us a spirit of fear, but of power, and of love, and of self-discipline. Timandi na. Therefore, ang usa ka magtotoo who is fearful is one who is ignorant of truth. Believer siya. Mahilangit siya. Kaya midawat man siya sa kaluwasan. Apan, sa iyang pagkinabuhi din miserable. Kaya ignorant man siya. Ignorante man siya sa kamatuoran. Now, by the way, ato rin mo kanang mo ingnon ta mo concentrate ko ta may tungod niining pagka-ignorante sa kamatuoran. Ngano magyud sa may hinungdan siya pagka-ignorante sa iyang pagka-negatibo. Mao man gyud nay cause. Okay? Mo na itong isugutan, cause and effect. Ang cause sa iyang pagka-negatibo. Unsay ibot pasabot ni negatibo? Way gana. Way gana. Way kainit. Way tinguha. Way kanang kadasig. Way kanang desire to learn. Wa. So, walay pagpanumbaling sa iyang espiritual ng pagkinabuhi. Ang iyang kinabuhi, samar sa kinabuhi, di magtotoo. Nagkasabot ka? Mao na resulta. Cause and effect. Ang epekto niya na ignorant siya sa kamaturan. So, mo na ang iyang kinabuhi, may iyong kakita nga Kristohanon to siya. Muklaim man lang to siya Kristohanon, pero sa iyang kinabuhi, di man makita. Mo na, resulta na siyang pagka-ignoramos, pagka-ignorante sa pulong sa Diyos sa kamatuoran. You see? Mo na, atong isgutan ka na kay may nungdanon kayo na. May nungdanon sa atong kinabuhi. Therefore, a believer who is fearful is one who is ignorant of truth. Na ay confusion sa iyang una-una, na ay hysteria. Kaning hysteria, confusion in the mind. O kaning panic, panic of fear. Yung ba naman kung say, binisayag, panic, katarantar, kalisang, o kaguliyang sunauna. You see? Kining hysteria and panic of fear, which overcome a believer, causes no effect. Why epictor ba? Kaning atong isgutang 10 problem-solving devices, why epicto ang pulong sa Diyos ang kinabuhi. Kung siya magpadayon siya sa iyang pagka-ignorante sa kamaturan. Kung mao na nagkaguliyang na niyang panguna-una. So, unsa may narabay solusyon? Ang Diyos wa tabiya naagyod siya kanang alternative. What is the solution? Kay problema na. The first thing we should do is 1 John 1:9. Rebound technique. God always provides us. Kita mga magtutuog, providean kita. If there is such thing, a providean, sagol ang nagbinisaya in English. God always provides us believers assets nga atong maggamit in order for us to be able sa pag-execute sa protocol nga plano sa Diyos. Now, don't get me wrong. I did not say that we no longer use our emotions. Wala ba kumingon? Nga di na nato gamiton ng atong pagpati. What I say is,
Unsay akong giingon, saturate your mind with Bible doctrine. Mao ni nga itong pagtuon sa pulong sa Dios. We are saturating our mind. Apa na nga itong una-una, di man po masaturated kung dili ta magtuon adlaw-adlaw. Kung magtuon ka sa pulong sa Dios nga siniman na, kanang binuan, tinuig, wag yapoy kahimuan. We have to saturate our mind by studying God's Word every day. Kay maura na ipagi, we can renovate our mental attitude. So we will be able to enjoy our emotions. Mao na giingon og enjoy life to the fullest. We will appreciate life because we now have capacity for life. Okay? Apan ang usa ka pildero nga magtutuo, loser believer can only see the problem. Samtang ang mananaog nga magtutuo only sees the solution to the problem. Nakita ni mong diferensya? Akong balikon to. A loser believer can only see the problem, while a winner believer only sees the solution to the problem. Again, it is a matter of choice. But remember, whatever we choose, kita ra gyud mismo ang responsible, answerable, and accountable. Yan ang atong napili to those choices we make. Dinhita ko tubo sa karon, ang itong ipadayon ni Ugma, ayaw si Piyata ang sumpay nini. Okay? Naghan kayo kitag pagkahisgutan, bahin nini. Magampo ta. Amahan na mong Diyos, nagkapasalamat kami kanimo, nini nga mong pagpadayon sa pagtuon sa mong pulong. Salamat ni nga mong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Diyos, sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.